Another attack na po dito, ani. Ubirada na po tayo, kilami kayong pangao. Lami kita na to, alami agad sa pangaoy. What's up mga kajagwar karon? Nag-andam ni misong baon, magkatungod, ano na po yung kalihukan? Bitaw mga ligo di may kining dagat. Gani mong baon, dinalian ni mong baon dato mo kung wala mo kaagiani. Okay, nakaandam naman ang tanan. O, muna kung karga karon, hastang puno over capacity. Karon, pabiyahe nami. Padulong nagilmi sa bye-bye. Oops, break dito, kasi makaligis na kaning kanding ba, makabayad na walay oras. Lami ang takalilitas katambok ba, pero dili lang ato og magpadayon mi sa pagbiyahe. Og karon doon na lang mi sa bye-bye. Ug abot na gyud mi sa dagat. Ug mo na diri ang dagat sa among lugar. Lami na kay ilangoy-langoy para magamit pud akong iniro na langoy ba kay dugay na pud wala nagamit ba. Ug karon naghaling na ako misis kay wala pa man pud mi pamahaw para masugba na pud niya ang among sudan nga hotdog. Hiwa-hiwao ng hotdog kay para pagsugba dali na pud maluto. Ug mo na ang sitwasyon karon sa jumbo hotdog. Ug hapit na gyud naluto ug abrihan na mo among baon. Humot kaayo kay simpre dahon sa saging ang among gibaonan. Binukin style ba pero humot kay lami kaayo. Ug mo na ni mga na may mamahaw na mi karon. Giparisan o kining ginisang ginamos hastang lami agyud. Ug karon mo na ni naluto na ang kining jumbo hotdog. Kay naluto naman ang jumbo hotdog. Ready to eat na. Mag-boodles fight na mi. Atak na tani lami na kay kaon. Lingaw kayo mi. Ay human naman yung pamahaw automatic. Maligo na yung tani kay lami na kiiligo. O bakit para magamit ko iniro na lang. Kidugay na pero wala nagamit ba. Ang charap-charap. Sakto. Nagapalit yun mi o kining panga. Sudaanon para paniod to namo. Kay katulgon man ko, automatic matulog sa day ko dahil unlanan day palowa. Kay hapit naman ting paniod to, matik, amo rin marinit, ang among napalita pa nga para sudanon para paniod to. Karon budburan daw kini magic sara para sakto gyud sa timpla para lami kaayo. Okay nakahaling naman, matik, magsugba dayon ta ba sakto kay murag gutom-gutom na pud ta ba. Lami na kay ikaon. At aran din og mga lamas kay para maoy sawsawan sa panga o naluto na gyud ang panga maniud to nami. Karon another attack na po dito, ani. Ubirada na po tayo kilami kayong pangao. Lami kita na to, alami agad sa pangaoy. Klabi kalami. Ganada gyud among kaon, mabasta daghan. Tapos budus pet pag yun, lingaw kayo mi. Mani karon na sitwasyon mo agi-ag bagyo ba, syempre lamig ug kayo. Panga giparisan og ginisang ginamos, tapos gipalaw pa og tinapa. Hastang lami Kay human naman ang paniod to, matik maligo na pud emi. Sakto kay walay init, ulan-ulan, lami kay mong pagpangaligo, nindot kaayo, gibless gyud mi ni Lord. Thank you Lord. Kaya po naman, manguli na demi, hastang lingawag gyud namo.